notice of violation. Mismo ang taga DENR 11 ang naghatod ug nag-serve sa cease and desist order batok sa ARC Nickel Resources Incorporated nga usa ka mining company sa Purok Size, Barangay Pintatagan, Banay-Banay, Davao Oriental. Ang kumpanya gitudlong responsable sa pagdiskolor sa tubig sa Mapagba ug Pintatagan Rivers tungod sa ilang mining operation sa bukid nga apektado hasta ang kadagatan sa lungsod. Busa gipaundang unang operasyon sa kumpanya. Our delivery of notice of violation to Arc Nickel Resources Incorporated and cease and desist order. That will be answered after 1 week. Yes, 1 week. Nagpagawa sa ilang findings ang DENR sa mga violations kumpanya. Usa na niini ang non-compliance sa ACC Condition Number 1 kung pakyas nga pagtukod og wastewater treatment facilities sama sa siltation ponds ug sealed septic vault. Non-compliance sa ACC Condition Number 4 kung pag-install og materials recovery facility. Ug uban pa, nadawat og gipermahan sab sa kumpanya ang CDO. Daghang residente sa Banay-Banay, Davao Oriental ang nabalaka diyang nagdiskolor ang tubig sa ilang suba nga may diretso sa kadagatan ni adtong Biyernes. Nahitabo kini sanglit ulan sa kabukiran sa Davao de Oro ug Davao Oriental ni adtong Tungura.